Pipila ka adlaw sa dili pa sugaton ang bagong tuig na puno-puno na sa gibaligyang mga prutas ang mga fruit stalls sa dakbayan sa Tagbilaran sa Bohol. Sagad sa mga prutas nga gibaligya, mga lingin nga gituhuang magdala og swerte sa pagsud sa bagong tuig. Halinon ang lingin nga mga prutas sama sa apple, orange, kiat-kiat, grapes, lanzones, chico, mangga, watermelon, pomelo ug mangosteen. Pipila sa mga mulupyo, hinay-hinay ng midugok sa mga fruit stands samtang ubos pa ang presyo. Subay niini, nagpaabot na ang mga fruit vendors na daghan sila og halin. So paligugaan kay samtang murag brato pa ba bisig busaka ng sunod adlaw. Wala palit daan para New Year. Karon murag balik na ang kuan nga wala na yung mga pandemic, wala na yung mga kalamite. Murag hinay-hinay nagbalik ang mga tao nga mamalit